Hayan sa Hunyo say, subli nang mabalik ang mga international flights sa Mactan, Cebu International Airport. Apan, ipatuman pa bakaha gihapon ang One Cebu Island Protocol o tumanon ang protocol sa IATF. Atong sayran sa report ni Luan Mayrondina. Hangtod karon wala pay nadawat nga mando gikan sa Malacañang nga maglugway sa pagpatugpa sa mga international flights ngadto sa Ninoy Aquino International Airport. Alas 11:59 sa gabi sa Hunyo 5, mapupos na ang memorandum ni Executive Secretary Salvador Medialdea sa pagpatugpa sa mga international flights sa kauluhan. So far wala man ta ka-receive nga na any hint nga extend siya unless na nga kung ma-surprise ta, but wala man. We already talked to the airlines, to GMCEC. We are preparing na for the resumption. So karong June 6, natay duha ka flights nga moabot. That is Scoot Airlines from Singapore ug ang Qatar. Sa pagbalik sa mga international flights, napanglantawan nga subli na usab nga musaka ang gidaghanon sa mga domestic flights tungod kay 80% sa mga pasahero sa mga international flights nga mutugpa sa Mactan Cebu International Airport mga mulupyo man sa mga silingang lalawigan. Giangkon sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport nga naapektuhan gayud ang domestic flights. Gani sulod lang sa usa ka semana nga gipatuman ang diversion of flights, mikunhod og 30% ang domestic flights. Sa gihapon, ipatuman ang 300 per day nga capacity sa mga pasahero nga mutugpa sa Mactan Cebu International Airport nga moy gitugot sa Civil Aeronautics Board. Sa duha ka mga flights nga gikatakdang moabot karong Sabado, adunay 120 ka mga pasahero niini nga gikan sa Singapore, samtang 180 ang gikan sa Doha, Qatar. Apan ipatuman bakaha ang One Cebu Island Protocol o ang protocol sa IATF sa pagbalik na unya sa mga international flights sa Mactan Cebu International Airport karong Sabado. Sa first day, ma'am, akong gikuan sa DOH, i-swab lang yapon, ma'am, otoy plano. And then orientation, and then they will be sent to the hotels. Mo man among gi-assure sa Manila sa DOTR nga while the passengers are in the airports, we will implement the minimum protocols as required by IATF. Once mo outside na sila sa airport, ang Department of Tourism, ang Bureau of Quarantine, ang OWA, DOH, sila na ang mag-control ana. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.